Pila na imong nahurot? Ha? Pila na imong nahurot? Pila na ka buo? Ha? Di ko maskulya. Ah, di ko ba mo ihap? Kurt. Unsa na Kurt? Mukbang na Kurt? Ha? Ang dili. Oh, mukbang na. Kita sa lingi sa. Uy, lingi sa. George! Put doon gina nimo ha. Kurt. Di ka nila nimo mahurot. Sunod mangayo ka di gyud ti katagaan na. Lingi sa. Uy! Lingi ba? Wa na. Mitch also tagged up in the play. Tayo lagi di ka hurot lagi. Sabot ha. On the way through, and then make it a third. Why not? Pila na imong nahurot? Up 10-6. Huh? Pila na imong nahurot? Pila na ka buo? Ha? Di ko maskulya. Ah, di ko ba mo ihap? Putra na. Wala ka hindi mahurot. Few moments later. Na, pila naman na imong nahurot? Tipo na to ha. 1, 2, 3, 4, 5. Gamay lang kayo. 5. Naging tigay ha. Kaya putlon yun na nimo ha. Ha? Ano? Ano, bisa ko yung ipon. Wala. Ito na. Ni-walk out siya eh. Wala yan nahurot. Ano nahurot? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sige nahurot na. Oh, balik pa day ka. Binakog ni walk out na ka. Putkoy. Putda na ba? Dili ka kahurot? Ha? Surrender na ka? Tug. Pila man na imong nahurot be? Ipakita daw. Kita. Meron. Ha? Upat. Upat na? Upat na yun na? Nahurot na mo. 8 kubo. Anong diyan daw? Agoy, kagahi na stiyan. Ay, wala nga. Ilagtog sa... Hindi na mahurot. Ayaw na lagot da. Kana na no? Dako Hindi mo mo na. dako rin galit ang lawas. Ngayon, saan mo na nimo? Ang kailan nabilin? Ha? Saan mo na nimo? Hatag kayo. Saido? Di man sa si Saido. Ikay kaon na tay. Tata na dito hatag ni Baling oh. Kau. Hey! Surrender eh. Imo gipilit kay ilo man. Go ka lang dun. Dun gina ni muli. Boy mo tali. Oh, Gano, kadiot dun si Angelo. Si Dave. Anay! Pwede man mo muon ang kuan. Dinero na. Di mukbang. Nalado yung Sige na. Oh, number 1. Oh, pila na imong nahurot? Usa pa. Wala pa na ko. Kamon, Beso. Ya, ang imong nahurot iputan ang stop na. Kamon, Maya. Bugay ka na Sige lang. Kamon. Doon ka na na Pasok ako. Ha? Tiwas na muli. Sundar ka? Sundar eh. Ay, kutob lang sa mahimo og mahurot nimo. Sige. Naman yung tiwas. Ano yung tiwas? Tagaw na. Pulot na tawag na. Ano? Oo, ano nila? Ano si Kurt? Ah, bugiro kay Kurt ay mahurot ko na to niya. Doon ka bukol? Ang duha sa kabok hablo iya gipilit. Ano gamay lang ito iyakon? Ano wala man siya, surrender man siya, ni walk out. Sa mo gawas na ko, hindi ako dire. Wow! Kita man. Ulam me. Kurt. Ulam me angkon. May lami. Sundar. Ha? Surrender na ka sa usa? Tarong ay. Surrender na siya sa usa. Oo, sundar. Ha? Eh, surrender kaya na nga. Kaya ka. Hindi mo dun. Ay,
Kato Wala, sa di mo, kato maulot. sa mo. Magkakaon lang ka. Oh, nawura na siya, nawura. No, Sige, kali. kato sa may Una. wala. Ay, nawa. Di siya ka na video. Sige, le, sige, le. Ikaw tabo. Ikaw na. Sige ko no, le. Kol, saan lagi kol? Kita ang tinggal dito sa bukan. Kol, berapa kay? Ano jogi? Ngadto man. Ano lagi? Polis. Simba. Ano? Simba. Pila na nahurot ni mo, le. Dilay! Pangatulong! Anay. Pangatulong na pangatulong ni. Pasabuha siya ni. Ay, huwag sana. Kaong yun ang mga ayo. Lutan. Di ba dapat manakol? Asa mo, dakpan man. Buang Ayo, pulang. Biar Tikasan sport lagi panglabay din niya diyan po ang diri mo. Diroy. Aray. Tigasan. Ano iyaro day ko gilipat de. Tigasan iyo. Gata na mo ka dala kol. Ya. Yan ko. Salinder o kuan pa sukol pa. Sukol ba? Ayo. Apsi dito ka gerta. Wala me. Dami. Salinder na. Pila na may mo nahurot. Di na ka? Epa daw. Tulo ray mo nahurot. Unsya lan ba day pilde day kang court day. Walo man to kang court. Sige si panpan na pud panpan. Sabar, ikaw sabar. Dili dayon. Kau ko. WhatsApp na lang. Pila na nabilin dia? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ika 9 na mo. Ako ni Oh, sabi ko spelling. Ano yun? Kaon pa day ka? O sige po ni dayon. Stick na kumangan ng isa kon. So hindi. Muna mukbang na klaro ba na. Sila hindi ka ako tayo. Kanya. Ano kani pa? Buntong tayo na ito. Ano na ganyan pilihan niya kon? Tumong tabi. Unsa may imong duaan, Jay? Facebook sa siyo. Ano? Facebook ka? Ano Facebook? Itan man na, unsa man na? Itan. Adakan din ka pero. Dato baka tanong no. Kau ni bayan Yan ng lang, taon. kwento pambata na lang. Bayan. Kon ko ba? Apel na lang, Angelo. Napay, katulgo na ko. Duka na, duka. Certificate sa vaccine. Nagpa-vaccine na mo? Wala pa. Magpahadlok siguro magdago. Oh, pangmatog. Pa-vaccine mo ah. No, pila naman yung nahurot le, ikalima na na yung mahali. Ha? Ikalima. Oh, ma. O tabon, tagoy ang imong gida nga pakuan na imong nakaon na tagoy. Na kay bulsa tagoy na imong kuan. Wala. Ana, wala sa Angelo, pila na Angelo. Duha na kang Angelo. Eh mga pan. Ay love di ang kang kuan. Julia. Dila pala ko sa mga dila. Dahil po sa mahimo ana. Gama. Pagyaman mo nga. Hindi mo ano kilo. Dali ba? Pila na mga pan lima na? Pila na yung mga li? Pan? Ha? Lima na? Pangkan. Pan, Lima lima. niya. Napang lima na na ya. Na yung mga daw. Tulo? Kapat na. Pangupat? Ala, absan mong Angelo ha. Lima kang pan. Panglima kang Ali. Upat na kang Angelo. Panglima ng Angelo. Ang ima nahurot, pila man? Tan? Upat rin mo nahurotan? Itan, upat ra sa buhok. Pwede na ulit ako di ko hindi ako doy. Gana. Put daw sana. Ikap, pila. Pila na yung mga ali? Aray. So. Pila? Anak. Ipakita sa iyo. Ano? Euro, 7 na. Pag-practice mo ko na iya pa. Ha? Ako sa ba? Kapag pinti.
count ba? 1, 2, 10. Isa Ako, kung 10 lang sa. 7. 7 dahil ako. Oh, 7, very good. 7 iyahay mo ha. 11? Pangalusan niya. Kadusin na. Yung mga pan. Wa naman kayo tingog-tingog pan. 8. 10. Bang! Tanan! Ano kayo? Pangkatulis eh. Pag 13. Kaya mo ha. 12. Ikaw. 13. Martin! Ayun naman! Ayun naman! Wala agad ha! Magkupal-sagad ha! Pila na, pila na. Tigasan, mag-iurot! Tok ka urot si Ali. 7 na to ya. Ako no, 7. Ima ha. Mga ko! 14. 13. 13. Ima. Tabla naman. 13. Hindi, okay, wala naman. Ipusan na ninyo ha. Tagtabla mong doha. 14 na ako! 14. Imo ha. 13. Daw, guys, pan-panda yan eh. Ako lang, kumala ko! Kumala ko! Ima, opatra mo imo ano. Ugma, magmukbang na sa kaon. Ima. Ay, sa kaon daan. Pila man! Aron daghan kag mahurot. Ha? Pila man ni mo yata ng mugol! Depende. Yung na ka kadaghan, ang mahurot nimo. Sala mo lang! Ipatan na! Ako! Ha? Tikasan man ka. Di mo man gipanglabay dito. Oh. Right. Pero ipang namay nila. Tigasan mataas. Asan guys? 13 ako.